naimbag nga bigat kada kayo mamin kakabsat gagayem ken kaparparalan ti ramitan tayo tatapo ket agbirok tayo ti uong manan ket nirata pizza ugos pizza utso ket ti kunan ni amang ko ide pangkaji kawayan ta nagadungag tutubo di nga uong agado ket tatta dadtuya ko yan ti kawayan na po nga pirmi mga samaknak sa ano nga makita di uong agadong akong kunada ket uray no kasjay biro kan tela ta di bagbagada nga uong apaw so nga hintayon dadti tayo apaw ati kano kakawayanan ta sirsirok na dayta ti adati uong nga kunana ket nagsamak mo apaw ano san tayo nga biro kain toy nga siguro ti naladad to naladad ti apaw nalada dapat siguro tutubot to yung kang kananti kon nay amagan na nalunglungtot dapaw to yun dat pinapon ay babatay tagita na tutubaw yung minaladan danagalan apaw inala siguro ki kotakay nagpapasyar to kita danay madida nakita jay dapat jay taggaysa alaan tayo dati na apo ano ka damo pang si datayo nga mapanantay pa tanda madya babagada dahi amang ko nga di sirok kawayan ket kwa nagkatukan o jay sa bali mang mangan yan ni apo ni dati mang mangan tuida tuida di kalman tayo mga nala dati apo ti kung kunanan ni amang ko di apo nga kwa pagalaan ti uong di sirok na kung kunanan gado ka daw halilaw sa mo dade nagpanaw atin nga po niya kinanti amagan kinanti kasti niya po dikan makalata man ti bulong sa ba nga pagparabawan taon ti pagkargaan tayo ati tidada po ti lain tayo nga madik pa nga kinita di taunag na po tahan ti kakawayanan sirok kawayan ay nalaylayan si ka nang laylayan di kalman pa siguro ato nagtubo rado na nga nantikon na dikan tid na lang tinalatay ako talang bumangir tayo po dyan ti sirok kawayan tayo to iti bagbagada di amang ko ide nga pagtubtubon na po ay na po nagsamot mo si ka basta panang midjay basta no ugos una na pamusarong karan tada ka no nagtubong nga uong dijay ay ke may tayo mo sarong karan na barang pepay sumudya bagbaga ni amang ko iday apo na yan na po baka dapat iulag na dita dita man banda nagtoy kaya baka di nakitak tatay ka datanawag na adda nga talaga po adda nga talaga ibagbaga ni amang ko nay adda si kapaw doon na adi nay ngayon dalpusan ati lang ti delikads ba nay ado nga sisiit nang adda ni apo niya di kalman tayo nagtubo dagito yung apo niya pay sungo talaga di bagbaga dadi amang ko madi nga mang luklukaw mambirok taman pay di tabanda na harap dito magtutubo lang igigid na di kalman tayo nagtubo ataw kitaan tayo man na di ko na dangad dapay kanuti tanawag na kahit kunada nay nagadaw
Nagkatusi ka. Rajida na isaksak. Hirok na. Yate pakita tayo. Hartada ni Apo niya. Oh. Jai. Tabi Jai, uong na. Nay. Apo na yan, nakachamba tayo. Talagang gusto di baga ni dari tatang nga ka. Kapag di kawayan ko na, harta di uong ko na. Hartang talaga Apo na uong niya. Jai, ang tika na ilinglad na Jai. Ay na, kini na nagadon. Nagpuskulin aya. Walaan tayo. So, aja po, nakita tayo aja uong agado. Kung kuna dari tatangkaw. Nagayabak pa iti rescue apo, darji pa lang ni. Tano, mabuto nga mga sakdi jay. Baka dang iti kubra na niya, diawanan. So, nagayabak pa nagtawag at tikadwak ta ka. Garap tayo sunan. Nagbagnat ta kapangayan. Alright. So dagtoy na po aji kadwak nga tinawagak. So nati nagrescue kanyak ta. So nati mangala kanwa kita uong tanay. Nagraraw dan. Apa nga tarurusin mo di ah? Lagnan ako. Nagsabot mo si ka. Samok lang apo. Anusan tayo. Udah dapat gini. Nagsabukan. Masa kanda ito nagna. Ang pininano kita. Masa kanda ito nagna. Ito idan nih. Nalunglong to dan balaw. So kainam nakagaburan dalaan. Nagaburan dati bulong kawayan. Ang gadong adikon-dikon na na ya. Bugtida ako. Hindi kalman siguro kita nga nagtubo. Nalpugasan na eh. Nalipos na si ka. Chinilas pa. Ratida na yan. Gabgaburan ng tibulbulong. Mabaling pa kita? Pun. Tidak po ni dapat itanawag na siguro ato di bangir. Takka na feed mo. Nalpustan siya. Dua kayo na uwi dira bay. Wait. Imatang giya. Gab-gaburan dalang tayo niya, sirok na. Kita talaga pagpagpag ko yan. Kabisado mo. Hindi pa yan ibangir, di pa napanjay. Tani ni bulisit-sit.
Hoy, tintitakal nga yung manggay day. Apa? Kita kerja. Ano? Nagaduda na person si kanay. Di ka naman natin kumaya. Hoy, natudwan pa ay. Oh, ito din napit ng peloko. Gabgaburan na lang to, isa. Naglalamang da. Tatakit na ka siyang bata yung matatati uong agadaw apaw. Di na minsan nga ka uong bunton nga nagadaw. Aray, hindi ko sila yung haratak. Harap tida lang niya. Kaburan da lang boy. Hindi sirup na nagado ako. Tring. Ganit. Lumay may sak ate boy, hindi nga lain. Ha? Lumay may sak. Iya. Ang makadwak mabuto nga mahit. Hindi na benak. May tawag ka niya. Makibagam nga manglulukak man ka madimait. Ito dati yung bagbaga dati amang ko apaw. Kung kunadang uung agadaw. Kita tutubo ko na. Hoy. Baga dati lakay nga ka. Panggadjay sirok ti ka. Kawayan to nuugos ko na namait. Isisin mo tatati uung ngay ka. Napanak magkadapay paisaw. Gadugurod si itna. Aray. Ayun na. Dapat kumanayon na dyan. Kurkuraknit. Kurkuraknit siya pong dakkel. Kurkuraknit apa? Akong kadwa na nga kurkuraknit. Single yung kurkuraknit ate apa single. Tanay. Yung ate apa. Aswang natin siya ta. Ay! Uki din eh. Samakan nga talaga. Di palibo na. Puro kawayan. Di lang tinala ti apo. Pantay pamang kita jay bangir. Dati ko ti apo ni kwa dilit. Ay, on tiklog na. On tiklog na po. Arji man aja ko ni kurkura nito. Oh! Di bangir! Bangir apo. Yung nagalak na dati. Ay, pagkikitak na dati. Nakapagapas gayam ni parin niya. Babae man aja yun sigurado. Balaw! Da! Puong bunton kaya mau? Puong bunton. Di mo nga agad kami nagitikas tina. Ito nga nga tayo. Tat, pagtubtubuan na pa yata tanga banda ka raw. Ta, sirok na talooban. Awon na po.
Dikan nagadong dikan latataw. Nalumot atin boy. Nagkalas ata bro. Patay? Kunti ko ano. Ang tumbok na. Basta tagar din na yung tiko ni Basilio. Batog na. Bunton na po. Nadanyog to ya boy. Di no kaya mo galakan niya. Kay baklay mo. Nagado makalakat to atin natintinag lang dure pang sangapulo lang alam. Mano aja yan 50. Jigo. 50 pesos. Sangay ka ka. No dayeg lala ko ice cream pamoy lakaw ay sukat. Yung ba isa bukal. May sa mga ice cream ah. Jida na yan. Nagadungan yung ta niya. Lug tay. Jay. Lug pa daw. Lug ulag. Bobat pit itlog. Ayun na. Tari. Lug apaw. Kano? Ini itlog. Lug ti ulag siguro. Umat. Da. Da. Gini ah. Sakit ini. Uong gadaw. Hoy. Hehe. Win. Win boy. Ha? Win. Uong gadaw gitu ini ah. Yung maong kadwa na. Bakar tala. Gabulong da. Win. Biro kong ta. Dati tanawag natin ako na na. Uong bunto na to. Dalong tutain. Jay. Uong bunton. Da nakita mi DJ ako nga talong nga mawang kadwa na. Dapat to eh. Ano bale, damo na alami nga uong gadon. Siya po, bunton siya. Jay, uong bunton, nagtutubay lang. Yung mawan na yun na, yung nakita mi nga talo jay. Yung kanunan, tidikan-dikan. Lumorte ito kapagayan. Okay. Puro. Doong man ti buntuntuin na po niya. May tubo na. Okay, Jai. Jai, ito na po. Kung na talaga mabiro ka na yun. Mabisinti bati-bati kon kaya nangalutunan. Tayo gawid na po ta kwa. Tayo luto aja na mamarang. Hingga na dito lang tayo video tayo na po nga parparalan. Ni kumpare nga parparalan sumata tayo ko amang luto datan. Padigwan nak tulangain. Ket agyaman kada kayo apaw. Ket nagbuya kay lato ko mati video tayo nga parparalan. Ate makit kita paray kanya mati mamen niya. Nga gagapasain. Ay. Nang pabulod kan to erte ko lang sa salup lang nga bagas no papit ka. Ay nagpagiling ka. Ay may sasakaw nagimang man. Boy, nakuripot. So, ingga na lang tayo video tayo nga parparalan na napaw. Mag-subscribe kayo kuma. Then, i-like and share. Agyaman kada kayo. Thank you very very much.